Mayong gabi mga kaigsunan, iningatak na sa kagabion. Nianasab kita aron sa pagpadayon, no? Nining ato ang bag-ong leksyon o bag-ong topiko niining simanahona. So, atong hatagan kini sa pagpamalandong mga kaigsunan. Ang uluhan sa ato ang pagtuon, actually, two little coins in the offering. Mo ni ang subtopic. Actually, ang kinatibok atong pagtuon, the last days, ang katapusan ng mga adlaw. No? Nya, ingon din nga giawhag ta sa pagbasa sa Marcos. No? Read Mark 12:41 to 44. How much did the widow give and what did Jesus have to say about that? So, mo kini ang pangutana karon mga kaigsunan. So, dinhi mga kaigsunan, ang giawhag man kita sa pagbasa ni adtong maong teksto sa Mark na igsoon, atong basahon kini sa Cebuano. Ingon dinhi paspasan lang nato. Unya si Jesus milingkod atbang sa panudlanan nga mga halad ug iyang gipaniiran ang panon sa mga tawo nga nanghulog sa kwarta ngadto sa panudlanan. Ug daghan ang mga dato nga nanghulog og daghang salapi. Ug dihay usa ka kabus nga babaeng balo nga miabot og mihulog og duha ka diyot nga mibilig usa ka dako, no? Kadayon nagaingon dinhi o gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pagduol kaniya ug miingon siya kanila, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga kining kabus nga babaeng balo nagahulog og labaw pa kay sa tanan kanila nga nanagpanghulog ngadto sa panudlanan. Kay silang tanan miamot gikan sa ilang nanghingapin nga mga kahamawgaway, apan kini siya gikan sa iya ang kapitos mihatag sa tanan nga diha kaniya, sa tanan nga iyang kabuhian. So, dinhi ato ang anduraw mga kaigsunan o ato ang matan-aw pag-ayo sa mao nga sugilano, no? Murag dinhi murag atong sabton sa teksto nga mas bililhon pa ang offering ni atong usa ka babaeng balo mga kaigsunan, no? Now, dinhi the Jerusalem temple was an amazingly beautiful structure. The Temple Mount dominated the city, and the massive stones involved in its construction are a marvel to this day, some weighing hundreds of tons, no? So, dinhi mga kaigsunan, kung ato ang tan-awon pag-ayo mga igsuon sa maong pagka sulti dinhi mga kaigsunan. Ang templo sa Jerusalem usa ka talagsaon nga matahom nga tinukod, no? Ang bukid sa templo nagdominar sa syudad og dagkong mga bato nga nalangkit sa pagtukod niini may usa ka kahibulongang hantod karon. Ang uban niini mutimbang og gatusan ka tulo nilada. So grabe ka bugat, no? So ang uban niini. So padayon nagaingon dinhi, the remodeling and expansion of the temple and the Temple Mount began under Herod the Great around 20 BC. But the construction and embellishment of the structure continued into the AD 60s. So, ang pagbag-o o papalapad sa templo
nagsugod ni ubos ni Herod the Great mga 20 BC. Apan ang pagtukod o pagpanindot sa istruktura nagpadayon hantod sa AD 60s. So, marang ang templo sa Jerusalem, amazing yun siya kayo. Hilabihan yun kayo siya kanindot, mga igsoon. No? Now, sa ato ang malantaw karon, atong padayonon mga igsoon, yung din many people brought large offerings to deposit in 13 chests located in the court of the women near the temple. It was here that Jesus was sitting when he saw a widow approach and cast into Lipta. So, iyag yung nabantayan mag-igsunan nga kadtong balo nga babae nga naghatag og duha lang kalipta. So daghang nga mga tao ang nagdala sa dagkong mga halad aron ilang ibutang, no, sa 13 ka mga kahon nga nahimutang dito sa women's court or court of the women or sawang sa mga babae dool sa templo. Dinhi aning higayuna si Ginisos naglingkod sa dihang iyang nakita kining maong byuda nga midulog mihulog og duha ka lipta. Ang lipta monetary ni siya sa Greek, sa Greece mga igsoon, ang word nga lipta. So this would be equivalent to 1/32 of a denarius, the usual wage for a day laborer. Hence, the woman's offering was quite small. No? So, kining duha ka lipta, ang equivalent ni usa ka katluan ug duha sa usa ka denaryo. No? 1/32 sa denarius. Ang naandan nga suhol sa usa ka adlaw nga mamumuo. Busa ang halad sa babae, perti ragyod kaayong gamaya mga kaigsunan. No? Apan din hini mo igsoon makita nga si Ginoong Hesus mga kaigsunan, no, na impresya iyang gidalay ang maong babae. Jesus, however, was impressed by her offering. Many rich individuals put in large sums, but he did not comment on their gifts as they deposited them. But this widow's offering called forth his praise. He states that she gave more than everyone else. How is that possible? So, mga kaigsunan, ang si Ginisos nakadaig siya sa halad ni ining balo. Daghang adunahan nga mga tao ang nagbutang og dagkong kantidad. Apan wala siya mo komentaryo sa ilang mga gasa samtang sila nagdeposito niini. Apan kining halad sa byuda nagtawag sa iyang pagdaig. Siya miingon nga siya mihatag labaw pa kaysa uban. Sa unsang paagi kini posible, mga igsoon? Jesus notes that they gave out of their abundance, but she out of her poverty. No? They had much left. She gave everything she had to live on. This fact makes her gift extravagant, even though its monetary value was tiny. Si Jesus nag-ingon mga kaigsunan nga sila mihatag katong mga gikan sa kadagaya apan kining usa ka balo gikan gyud sa iyang kakabos. Kadtong adunahan daghan pa silag nahibilin. Gihatag niya ang samtang kining babae, gihatag niya ang tanan nga naa niya aron lang siya mabuhi, no, di ba? Kini nga kamatuoran naghimo sa iyang regalo nga mahalon bisan kon ang kantidad niini
gamay ra kaayo. So tan-aw nato mga kaigsunan ang comparison ni ining mga tao nga daghan og ang babaeng balo mga kaigsunan. So ang sugilanon dinhi mga kaigsunan, no? This story contains a deep lesson about the management of resources. Giving to God's cause does not depend on the actions of leaders to have validity. So, mga igsoon, the religious leadership of the temple was corrupt, but Jesus did not thereby affirm without offerings. No? Kini nga sugilanon o kini nga mao nga istorya, dunay lalom nga leksyon bahin sa pagdumala sa mga resources. Ang paghatag sa kausa sa Dios wala magdepende sa mga lihok sa mga leader nga adunay kabalido. Ang reliyosong pagpangulo sa templo dunot apan si Jesus wala magpamatuod nga magpugong sa mga halad. If there were ever corrupt, no, religious leaders, si Caiaphas, si Anas, God, those at this time were among the worst, and Jesus knew it too. No? Kadtong panahona, maoy lakip sa labing daotan, og si Jesus nahibalo sab niini mga igsoon. Diba? So, ang relihiyoso mga pagpangulo sa templo dunot apan si Jesus, the religious leadership of the temple was corrupt, but Jesus did not thereby affirm withholding offerings. Bisan og corrupt ang leadership, pero wala gyud magining sus mo affirm, no, nga pugnan ang paghatag sa halad. Nasayod ta nga kining mga leader ni ini nga panahon, no, it is true that leaders have a sacred responsibility to use resources in accordance with the will of God. But even if they do not, those who give to the cause of God are still blessed or blessed in their giving, as this woman was. Tinuod nga ang mga leader adunay sagrado nga responsibilidad sa paggamit sa mga resources sumala sa kabubuton sa Dios. Apan bisan kung dili kadtong naghatag sa kausa sa Dios, bulahan gihapon sa ilang paghatag sama ni ining maong babayi. On the other hand, withholding tithes or offerings when leaders do something displeasing means that the giving is tied to their actions instead of being made in thankfulness to God. However tempting it may be to do that, it's wrong, no? Dinhi igsoon atong bantayan ni nga bahin mga kaigsoonan, no? Sa laing bahin ang pagpugong sa mga ikapulo ug mga halad sa dihang ang mga leader mobuhat og butang nga dili makapahimuot, nagpasabot nga ang paghatag nalangkit kini sa ilang lihok imbis nga himuon igong pagpasalamat sa Dios. Bisan unsa pa ka makatintal sa pagbuhat niana, dako gayod kining sayop mag-isunan. Ayaw gyud niyo
pugni ang inyong mga ikapulo tungod kay ang mga leader naghimo nga dili makapahimo. So niini nga kagabion mao ni ang gipahinumdum kanato, no? Na pangutana nga akong ibilin kaninyo niini nga kagabion. Nga tagsa-tagsa ta mao tay mutubag niining mao nga pangutana makigsunan. What should this story teach us about the importance of being faithful in what we give to the Lord's work? No? Unsa ang kinahanglan nga itudlo kanato niini nga istorya mahitungod sa kaimportante sa pagkamatinud-anon sa unsay atong ihatag ngadto sa buhat sa Ginoo. Mga kahigalaan o mga kaigsunan. Atong pangutana ato tong pamalandungan. Sa atong leksyon karon, 2 little coins in the offering. Nining katapusan nga mga adlaw. Duha ka gagmay kaayo nga sensilyo diha sa halad. Valuable di ay kaayo ang halad basta sa kinasing-kasing nga ato kining gihatag. O nga niini nga kagabion mga kaigsunan. Ako hangyo kaninyo nga in town ayaw gyud og attempt kamo og withhold sa inyo ang mga offerings sa inyong mga ikapulo tungod kay ang inyong mga leader inyong nakita nga dili makapahimuot diha kaninyo. Niini kagabion magahimo kita sa pagampo. Amo gamahanan maluluyon nga amahan akas mga langit niini nga takna sa kagabion. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo sa mga resources nga imong gitugyan nga ni kanamo. Kami Ginoo malipayon kayo nga napahinumduman kami niining usa ka importante kaayo nga pagtulunan. Labi na gyud niining babaeng byuda nga bisan taliwala sa iyang kakabos wala gayud magmakuli sa paghatag sa iyang halad para sa buhat nga imong gisangon ngadto sa imo ang mga katawhan. Labi na gyud sa among mga kapanguluhan o nga niini nga takna Ginoo dako usab namong kalipay nga imo kaming gipahinumduman nga kami manghimo o makupya namo ang kinabuhi niining babaeng balo. O nga niining gabi nagahangyo kami nga intawon o bani kami sa among pagpangatulog. Ilikay mo kami gikan sa mga katalagman ug pukawa kami og mga adlaw aron makapadayon kami sa mga buluhaton nga imong gisangon sa among matag abaga. Ginoo naghangyo sab kami. Hatag intawon kanamo ang maayong panglawas, kapiskay, kabaskog among mabatnan nga himo kami sa pagpangalagad kanimo nga matinud-anon. Ginoo pasayloa kami sa among masala. Salamat sa pagtubag mo sa among pagampo ug nga kining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Niini nga kagabion kining inyo igsoon Brother William Soriano Kaber magaingon. Panalanginan kamo sa Dios.